Good morning, this is Negosyanteng Pinay. Naabot na among kargada. Thank you, boy. This is size daw. At check up pa rin nyo dong. Kamu may nagkuhan. Lima ka 125. Wala siya 138 pa. Pero mari man siya actual. Lagun sa daw yung idugang. Ilan din ka first ka karansimutar ka? 30. Kuan manunta na 20 ka 90 then napulo ka size 100. 20 kang anil ana daan napura din ato ang mabilin. Guwapaha sa kuan oy. Guwapaha sa Morocco oh. Anil, pan, grapes. Oh, na grapes ni Anil. Pero isa ra. Apple din nga dako isa. Iya mo, wow, gapaha na dong uy. Pakita daw dong be. Wow, kagwapo sa mangga, yellow na. India na, ang atong India na ah. Dili pa siya sure nga makaari kay mag-alagad siya sa iya papa. Aw ako lang ikuan karon mahuman ako ning live. Sa kuan na nilong. Sa YouTube na ni nga live. Tara lang to Joseph kids. Kaya. Ilan na, mo na ni. Unsay nay dako si anin? Na isa. Saban. Kanang size 72.
karatse. Pito rin mabili na to dia kay tuaman kang kuan. Karatse, size sakto. Ito, tanin na. Lemon. Grapes. Ila ka sige dito kanin. Isa lang. Isa lang muna. Chiko lang ron din sa iyahang record. Okay. Nayuping siya ni. Ya. Na 5 ka 125. 5.5. Mm. 5.5. Diyan na, diyan na busog. Para ko pakatay na di pandas. Okay, sige sa mangga. Ana, ready na siya. Producer Pitch. Guys, sa na. Wardiyan lang, labay na yun. Grabe, kumuha talagang ni Margit. Grabe, hindi sa pawit. Karoon, ano yun sa income? One, two, three, 1, 2, 3, 4, 5. Sakto na 5 na na iya ha. Ila di ka mangga sa maklag ni Maya Patuta. Sarang ka. Hindi dati lang. Sagdi lang karon na. Kaya na igo mo man nagdiskarga. Dito. Dito ra sir, pika sir. Dia akhir dia oleh polis. Yo. Sini. May lakot dia. Ha? Pahinay ka na lang, kaya sa nahinay ka naman. Wapo kay Ijik, isa mo para atong pulis. Atay. Dahil kayo. Basta gwapong service mo dito sa panahon. Tapos pulis lagi. Pulis mga sunod na karaan nito na. Gaya na eh.
Kaya ko kung gusto ba? Sa lodo sila. Sa kauban lang duming, dugay kini siya. Bahala sugod siya sa pagpiminti. Pero nasulo niya. Kami kami lang to ha. Pero gituyo gid siguro gid niya, dami siya plano gid siguro. Ayay, wala mo. Ikaw gid marunong ba? Ano may plano sinis nato pag gising nagbalik. Tara kasama. Upong gid May plano sa nato mo ilog tingali. Bahala na ko mo lang kasama. Kaya wala naman siya. Wala mo gilayan balik-balik. May plano. Pagsulti lang ko ikaw na. Nag-iipon naman yung ba? Ikaw dyan. Kadugayan, Ang pinakasayan mo na cheese. Ikaw dyan kami, kadugayan si Pero gaon na ng ili no. Oh, wala yung dyan. Alahin ka gaon na. Wala akong ganahan ni mo, sir. Salamat. Wala na. Si Doming na nagiging ko dyan. Give up lang yung Doming. Kasi kasama. Aw, sulo na yan. Sagsayo. Ito yun, nga tayo maglanangan sa una. Yun na ka ng alas 3 pa. Wala na sa spear. Ay, sige ulit tawid. Ang utang mo. Tulo. Ang utang mo. Utang ba? Mana. Uy, uy, labo dyan. Wait, kang kanila na eh. Wala, wala. Yo, magwala siya, siya.